Mga kaigsunan o mga mahal lamong tigpaminaw nining tungura karon, ani sab kini ang usa ka tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi gikan sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Percy Incorporated. Kini karon yung alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga panghinaot usab kaninyo nga naanak kamo sa inyong tagsa-tagsa ka namutangan, napod mo sa kabaskog sa panglawas para magamit nato ang sitwasyon nato sa pagtimbang-timbang sa makamatoran nga makapagatod ganato sa kaluwasan nga gitulo ni Master kanamo padin sab nga among pagtulo di kaninyo. O kini mga pagpamatod nini sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia kung may mga basahon man nga referensya kini gigamit dili sa pagsupak sa Biblia. Usbon ko kini si Reverend Charlie Eugenio. Og nining tungura sa dili pa magpaila ang mga kauban, dili nato pagkalimtan ang atong obligasyon para sa atong PBCM Palace reconstruction, no? O kumusta sa tanang makaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit labi na sa among gipangsibiyahan karon sa inyong pagpatalinghong sa mga chapter president na nag-abaga sa radio station para maialagad kining programa. O akong pangamusta sab sa atong nga kita nato nga mga kaigsunan nga nagsunod labi na kang Antonio R. Verano dinhi sa Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental, no? O kang Esterlina Y. Labados dinhi sa Natumulan, Tagulan, Misamis Oriental, o kang Brother Jerry Edkila. Kumusta, Brother? O karon magapaila pa ang kauban pang ebanghilista o ministro. Kiniusab yung igsoon, Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan. Katambayayong nausab ninyo karon nining atong tulumanon, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kauban pa din nato karon sa studio, atong kauban, nga PBCM member o observer, Brother John Kenneth L. Mangalos. Og niya ihatag ko pa kamo sa kubang ministro o ebanglista. Kumusta og mayong pagpataling usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos may usa nga makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran. Og ang atong programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 30 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mga kaigsuonan. Adunay matag-adlawng Domingo og aduna usab matag-adlawng Sabado sa inyong pagpatalingog. O ato usab di ay nga gipahinumduman Rev og Brother ang mga kaigsuonan nga di nato kalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong ginasaulog kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang ato ang gitawag og PBCM General Conference ang March 10, ang August 19 ug ang December 29. Busag yawag ang tanan nga mga kaigsuonan sa pagtambong nining mga higayona. Dinhi karon sa inyong pagpatalinghog dinhi nining maong sibihan sa Cagayan de Oro City sa RP Index KIO. Cagayan de Oro City Radio Ronda, mabati ang programa matag-adlawng Domingo, alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli dinhi sa matag-adlawng Martes ug Huwebes, alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsuonan makita usab kini sa YouTube, bingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsuonan dinhi sa Dipolog City. Ang atong programa mabati kini dinhi sa RP Index KD Dipolog Radio Ronda. Matag-adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Live gyapon sa Facebook ang programa nato mga minahal nga tigpaminaw. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa Power Radio matag-adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalinghog. Duha ka hugna mga kaigsuonan, unang hugna magsugod kini alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Og ang ikaduhang hugna mabati kini sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion. Dinhi gitagaan kini og kinabuhi sa nag-sponsor mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta usab sa atong mga tigpabinawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati kini dinhi ning maong sibihan sa Bay Radio Waikurat FM. Matag-adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion ning tagaan kinig kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio.
Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi nining maong sibihan sa DYLA. Duha ka hugna kini mga kaigsunan matang adlong Domingo. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon. O mabati usab sa ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon din gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro. O live usab gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan ng atong programa. Ako usab diay nga timbayahon ang tanan nga mga nagapatalingog dinhi sa Kidapawan City sa Mount Apo Radio kon Ronda FM Teleradio alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan ng atong programa. O katusab nga ikumusta ang atong mga kaigsunan og mga tigpaminawan dinhi sa Tandag City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Dix BP Shore FM matag adlaw nga Sabado ala una ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon sa inyong pagpatalingog diin gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBC members ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Ato po din gipangumusta ang ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America. Silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily A. Patterson. Kumusta kaniyo mga sisters? Ug usab kanimong Sister TC, daghang kayong salamat sa imong gipadangat nga mga librog basahon o Biblia dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Ug usab nangumusta kami sa imong gipangsaad nga mga librong Biblia nga imong gipadangat dinhi sa atong main branch. Nangumusta kami sa mga update niini. Ug usab ato pong gipangumusta ang naagihapon natong mga kaigsuunan dinhi sa United States of America ang mga Amakiton and Jeremias family. Ilabi na sa atong igsuon si Brother Nicodemus Nicky Jeremias. Ug usab ato pong gipangumusta ang atong igsuon dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental, si Brother Primo N. Sabang. Ug usab ang atong PBCM Legal Counsel ato gipong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion. Ug usab alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Ronnie 0917-811-8882. Ug O usab atong pangumustahon Brad Ronnie, Brad Diver ang mga Okay, Red. nagapangutana ka nato o panghinaot na mo nga karon nakatagad ka mo kay inyo na ang pagtubag nini. Tinood ko na. O Brad Diver, sa dili pa na ito ipanganlan ang mga nangutana, ang atong mga official nga mga basahon sa PBC Brad Diver. Okay, atong i-display sa screen Brad Ron. Okay, mao kini ang mga official nato mga bagong basahon. Kung nagalantaw ka mo sa tong video mga kaigsunan, makita ninyo ang atong mga bagong basahon. Approve na kini ni Reverend Charlie. Ug makita usab ang ato pang uban pang mga basahon. So, kuha na kamo og copies niini mga kaigsunan. Available na kini dinhi sa atong main branch sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Okay, Bradon? Tinood ko na. O Reverend, ato lang po ni nga i-update ang mga kigsunan nga mukuha gyud kay importante kini mga basahon kay nasudlan kini sa mga ebanghelyo ni Master. Okay. O ato usab nga gipahibalo nga official nga wala nagidawat nga isip ebanghelista sa PBCM kini si Aquilino Valencia nga nagahimo sa pagpamahayag gigamit gyapon ang ngalan sa magtutudlo pero kana iya na lamang kung walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Chief Minister and at the same time Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Unya sa iyang gibuhian Rev nga daghan nga mga pangpangatake nga kung napakuno si Master kini mga basahon itamparos kuno dire kanamo mo kanay usa ka dakong sayop kay dili kana mahitabo tungod kay ang mga unod niini na diha ang mga tubag sa atake ni Mr. Aquilino Valencia. Ato sab di Rev pangustahon og atong i-mention ang mga pangalan Brad Dever sa mga nangutana mao kini sila. Ang mga pangalan sa mga nangutana. Unang-una dinhi si Ignacio Cabanyero, ikaduha si Sungili Kadosali usa ka PBMA dinhi sa Dumaguete, Negros Oriental. Ang ikatulo si Brother Jervis Suaso dinhi sa Madrid, Surigao del Sur. Ang ikaapat mao si lugar lang Manolo Fortich, Bukidnon. Ay kalima niini mao ang Familia Cobias. Og dinihigayon na mga kaigsunan aron sa paghisgot sa topiko. Ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Niini karong higayon na ang ato karong pagaisgutan mao ang pagtubag no niini sa gisgutan. Gitulo na to mao ni nga pagtubag sa TikTok kay doon na may nag-TikTok sa atong pagtulod ng PBC Bradron. Tinod. Ilabi na kang Ignacio Cabanero o kang Swingli Kadosale kay relative raman sa PBMI ang topiko ni ining tulong gikan sa pag-TikTok. Busa
Kumusta kaninyong tanan sa inyong pagsunod? Niabot ra ang dapit sa inyo ha. Nga Pero- napaka pagtubag. Oh. Pero may timan-an nga ang mo padayag yun niini sa kamatuoran dili ang nanglintuwad na sa pagtulunan nga gikan sa PBCM nga mga ministro, si Danilo Nacua, si Macarayo, wala kanila ang kamaturan nga hingpit diha sa ilang paglain sa PEDM. Kaya nga nung kung nahingpit sila, unya nahimo ng pinilian ang PBCM nga ilang gibiyaan. O maghisgot tagbakakon, kano sa ay sila nagsultig tinuod. Karon ra sa pagka-PEDM na nila, niatong dinhi pa sila sa PBCM, diha ang hilabihan nilang pagpamakak. Natong pamation kung kini bakak nga ang kahingpitan nga mo'y mahiklad dirigod sa PBCM ug ang mutubag ni Bradron, Mao kining presidente og fundador nining bag-o lang nga nisubol nga pagtulon ang reverend nga PEDM nga mao si Hermoines Macarayo. dili presidente sa Pilipinas, presidente sa relihiyong PEDM. Atong paminawan ang presidente o fundador sa PEDM, Hermoines Macarayo. Imo mang giingon nga basig nasaypan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diha karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Nga ang hingpit na nga pagpangalagad matupa niya nga so ang hingpit na nga pagpangalagad klaro na nga ang dapit nga ania sa PBCM. Karon hingpit man ka na nga pagpangalagad. Kanang inyo hingpit pod. Munay among giingon, diha ka nagsultig tinod, kining imong gisulti na makakaani. Di sa ato pa ni agi kag kabakakon. Pero kung kini may tinuod kanang inyo mo gibakak. Busa kon hisgutan nato ang hingpit nga pagpangalagad nga dawaton ang PBCM, busa atong pamation nga diri nato ipauna ang pagpamati sa TikTok nga atong pagatubagon, mga mahal namong tigpaminaw. Okay? Kinsa kini, Brother Ber? Si Winnie Mangguman base sa atong na search Rev. Usa ka CFD ni siya reverend kon Catholic Faith Defender. Based po sa atong nakita siyang profile sa iyang Facebook. Facebook. Okay? Okay? Okay, so tenda ka ha. Unsay hinungdan nganong ang krus sa dili katoliko walay tao. Kay pag hitabo gyud dito gilansan si Kristo sa Kalbaryo, ang naa dito puros ra katoliko. Muna humana matay si Kristo, ikuha sa mga katoliko ang iyang lawas o ang iyahang krus. So, nangligid ang mga tuig, niabot ang mga laing tinuhuan, kanang to see is to believe. Pag-adto nila dito sa crime scene, asa gilansang atong Ginoo, ang nakita nila dito duha ka cross, wala nay tao. Nga naman, ang gilansang dito ang tulisan man, nagbayar ang nalata. Mao nang naa sa ilang simbahan. Yusisipi na ilang cross pero walay tao. Kaya di man to kang Kristo sa tulisan man to. Diba? Karon na apay gusto na po nga mo adto gyud sa crime scene. Kinsay ni ato? Duha ka mga barkada. Si Felix Manalo ug si Joseph Smith sa Mormons. Ning ato sila sa crime scene. Pagabot nila dito sa ilang nakitaan, wa na sila kakitag cross nga naman gikuha naman sa laing tinuhuan. Samot na nga wa dito ang cross ug ang lawas ni Kristo kay naa na simbahan Katoliko. Unsa ilang nabtan? Ang mga bangkaw na lang nga gigamit pagdugsak sa kilid ni Kristo. Nya to si istubilib man nito hana. Ilang gidala ang mga bangkaw. Asa lang gibutan? Ilang simbahan tanawa di ba na mga bangkaw? Ha? Kay mao may ilang nakitan. Sunod na ana pa'y duha ka tawo nga niadto sa crime scene. Din asa gilansang atong Ginoong Kristo. Kay to si istubilib lagi. Pagabot nila dito, wa man sila kakita og bangkaw. Wala na bangkaw, kay gikuha namang Manalo. Wa na po'y cross, kay gikuha na sa laing tinuhuan, mga born again, mga UCCP. Samot nang wa dito ang cross ni Kristo ug ang lawas, kay naa na sa simbahan Katoliko. Munang cross sa Katoliko na ang lawas ni Kristo, kay si Kristo buhi man. Ang ilaw, wala na itaw, nga nalata naman to, kay ang tulisan man to. Wa kataw ang niadto, kinsa man? Si Tomas Eugenio sa Hasaan, o si Ruben Icleo sa Dinagat, Surigao. Nag-apply sila. Kay mutanaw sila sa crime scene. Pag-abot nila dito, wala na may bangkaw.
Kaya gikuha na mong Manalo o ni Joseph Smith sa Mormons. Wala na pong mga cross. Samot nang wa dito ang cross ni Kristo. Kinaan na lagi sa Katoliko. Unsa may ilang nakita dito? Ang mga lansang na lang gamit paglansang sa kamot ug tiil ni Kristo. Giunsa nilang lansang? Gitunaw, giimong singsing. Tanawan mga tawana, mga singsingan. Amen. Apil ba tagakatawa mga mahal na mong tigpaminaw imbis mapungot lugar kunoy ta makakatawa ta ba nga ingon anaon di nila pagpamatuod sa ilang barugana no. Usa ka content creator kini si Winnie Mango, Reverend. So atong kumustahon kay sa social media karon og mag-vlogger ka, daghan kay kag viewer mo earn man ka. So kumusta man? Higalang Winnie Mango. Nahimo ka na bang milyonaryo tungod sa kita nimo ining pag-vlog nimo? Okay. Pag-himo nimo Musikat ka, content. so mas musikat pag ka karon. Ang problema lang sa imong pag-vlog kay nagdala bag pagyaga ba nga sistema. Among nadunggan ang mga kauban nimo nga grabing katawa, di ba Rep? O brother. Tinuod. Kay katoliging namatyan daw ni Kristo gikamatyan puro man kuno katoliko dito niya di man kuno sila mo tinod ang krus nga tinuod naa sa katoliko dala lugar Ang lawas. lawas ni Kristo niya ang nabilin krus na lang sa tulisan katong mga makasala lugar o niya wa naman kuno tong mga tawhana kay nangadugta man di ang krus na lang di pag-abot kuno sa mga lain nga tinuhan ilang giadtuan didto kay nabutang man lagi kuno tong crime scene pag adto dito wa na dia ang lawas ni Kristo cross na lang duha mo kuno nang nay makita natong mga simbahan nga nay cross walay tao kay tuar man kuno nila ang Lawas. Ang cross. Ang cross Sa ng lawas. o nang Katoliko. nay simbahan kuno nay cross pero walay tao niya pagkatapos daw nanapod nga barkada daw si Joseph Smith Sa sa Mormons. Mormons ug si Felix Manalo niya giadto nila kay unsa bay nabilin dito wa naman diha to ang cross kay katong cross ni Kristo na lagi sa Katoliko daw unya ang katong duha tuwa naman to sa laing simbahan ila namang gipanaod manang walay tao di ang nabilin dito bangkaw na lang di mo na lang gipudyot mo nga makita diyon nga ilang gipang taod mo daw na nga ang simbahan nila talinis Yung mga bangkaw. mga bangkaw kay nakuha nila To see is to believe man Okay, ko, no? to si Istubiliban. Nya, pagkatapos na po, naa na po duha nga mutanaw kuno sa dapit dito sa crime scene. Kay to si Istubiliban lagi. Nag-agbay-agbay ini daw si Ruben Icliog si Tomas Eugenio. Pag adto nila dito wa nalagi ng cross pod. Kay gipang tao naman wa na po'y bangkaw nga nabilin. Kay gikuha naman sa Iglesia ni Cristo gipang taod na og sa Mormons. Dito silang simbahan. Ang nabilin daw kuno dito lansang nam lang agikuha sa PBMA o sa PBCM. Mo na nga gipanghimo ang katong lansang og singsing. Gitunaw gihimong singsing. Karon kun kahibaw nga ang singsing di ay nga buhaton gikas lansang. Ha? Kuya pod mo himog content ni si Winnie Sa- Mango kay magbuhat og istorya nga nagbarkada di ang taga Mormons ug ang Felix Manalo. Ambot og pila na ka book viewers ni ani ang likers kanini ang nakakwarta na maka siya dani. Mo natong gi-question og na milyonaryo ka na ba? Higalang Winnie Mango ni Karon- imong gihimong vlog. Karon atong ipabati o atong tadahon sab ang pangutana ni Ignacio Cabanero ato sa ding ipakita tanan usa nato tagsa-tagsaon pagdubag. Okay. Kang Ignacio Cabanero brother, Okay, atong atong makita. atong pagabasahon Reb, mao kini ang pangutana ni Higalang Ignacio Cabanyero Sa diyang nagprograma ta. sa Abril City 2024 mao kini iyang comment Reb. Nag-ingon ini, mga brad, kining PBCM kang Ruben Icleo ba ni? Pangutana niya Reb. Kang Robin Icleo ba kuno ning PBCM. Dayon sa kang Swingli Kadusali, kumusta kanimo? So atong pagabasahon Reb, mao kini ubay-ubay man ning iyang mga pangutana ato lang ning gipangkutlo Reb ang mga punto niini. Atong i-display sa screen matud pa niya dinhi. Dumagiti bro. Dayon iyang comment dinhi sa ubos atong mabasa. Ano yung explanation nyo sa mana na tinago sa ibigay sa bawat isa? Yung nakasulat sa pahayag 2:17. So unsa kuno atong explanation ani Reb, may tungod ining mana nga tinago nga gihatag sa kada usa sa nakasulat sa pinadayag 2:17. Dayon dinhi sa ubos, matud pa niya dinhi, bawat isa ang pagbigyan. So individual, di ba? So iyang gilakip nga pangutana bahin sa pinadayag 2:17 Reb.
Dayon napagiubos inasang dugang pangutana, unsay prueba bro nga ang tao natimbrihan na sa balaang espiritu. Dugang pa atong isunod og display mao kini. Yang comment. Comment gyapon niya Reb sa ato ang wali ni atong Hunyo 2, 2024 matud pa niya dinhi Swingli Kadusali. Matud pa niya pag-sure oy mga bro, ano ang patunay niyo na kayo ang nasa tamang daan? Atong pagkatubagon pag-una, katong imong gisgutan anong priba lugar na mga bro na nasa tamang daan. E musupak kanita ang imo hamoy tamang daan kay usa man ni siya ka PBMA. Ang atong unahon katong giingon ganina nga wa nay nabilin lugar bisag cross lugar sa atong Ginoong Kristo og katong cross sa Kriminal. kriminal o sa kawatan kay gipangtaod na lugar sa laing relihiyon o ang bangkaw naman tuwa sa Mormons o sa Iglesia ni Cristo bisan tol giunana na pero di pud taon na nga nangawat sila og nga pagsulti niya daw bi ang PBCM o ang PBMA kay nag-apply kuno kay moadto sa crime scene dito sa nahimutangan sa atong Ginoong Kristo diin gipatay nawana ko laing nakita oy lansang na lang mao nga gihimo ko nung singsing unya sa to pa sa pagsulti nimo kay usa man ka defensor nga Katoliko mo na lugar na ang nakapatinod kay nato ang cross unya na si Kristo nga gilansang sa tinuod lang kung basihan nato ang bayaning Dr. Jose Rizal nga labi pang ka lantip sa salabutan kay kanako ug kanimo o kanatong tanan pananglitan. Si Dr. Jose Rizal ni dawat ba ni anang pagtulon ana nga tungod lang kay naay cross ug naay Hesukristo nga naa siya diya na lansang brother. Na wala gyud Reb atong pagabasahon sa kini atong referensya Reb. The first Filipino, the award-winning biography of Jose Rizal by Leon Maria Guerrero sa page 465. Ingon niini ang atong mabasa Reb nagaingon, Rizal did not admit the authority of the Roman Church or pontiff and had for his rule of faith the scriptures interpreted by his own judgment. Nga kung sa Cebuano, si Rizal wala mo angkon sa otoridad sa simbahang Romano o pontiff ug alang sa iyang pagmando sa pagtuo ang kasulatan gihubad pinaagi sa iyang kaugalingong paghukom. Ang basihanan di ay sa atong bayaning Dr. Jose Rizal nga kung dili siya mo dawat pinaagi di ay ang kasulatan nga iyang gamiton pinagi sa paghubad sa iyang kaong paghukom pinagi sa pagsabot kay lisod mapuglain ang mahukom. Wala niya dawata winimanggo tungod kay naay cross diha nga naa si Kristo diha na lansang anang krosa. Mo na tinod ingon niya ana may magpamatuod dili ba ilama-lama ba? No? Kay ang tawag intelligente dili mo tuo dili nimo makabig dili nimo mapabugnaw kung gusto man nimo nga pabugnawon ang PBCM nga mura mo og PEDM nga bugnawon ang PBCM kay ang hingpit mao na sila pero makita sa inistoryahan wa na magkadimao. Ingon ana na karon unsay paggalan sa atong bayaning Dr. Jose Rizal Bradron sa ilang gitawag og pagtulunan sa Katoliko nga wala niya dawata ang labaw niya na may laing gitawag og funtip kana man gitawag og Santo Papa. Gitawag sa atong bayaning Dr. Jose Rizal ang Katoliko nga usa ka kultureb o basahon lang gyapon ako ang gibasa ni Brad Diber nga libro nga naguluhan The First Filipino by Leon Maria Guerrero nga gitawag The Award-Winning Biography of Jose Rizal. Ari ko mobasa sa page 397 gingon, You do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic cult. Sa atong pinulungan, wala ka makapatuo kanako, Padre, dili ako mutuo sa pangalawat o ang ritual sa kulto Katoliko. Sa to pa ang pangalawat nga sistema gitawag og dili gidawat ni Dr. Jose Rizal
o ang ritual sa gitawag niya nga kulto nga Katoliko. Ang kulto, mga mahalamong tigpaminaw, bisan pa ang PBCM sa mga nangagi nga katong doon ay hitabo nga kipasanganlan may nga membro daw tong nagsunog ni Kabusas, no? Nga kulto kuno ang nagsunog. Unya ang PBCM pero dili to may mao. Pero ang kasagaran gud sa nasabtan ang the word nga kulto dautan. Kung ang word nga kulto dautan, una na nga nagsulti si Rizal wa nato mamati. Ha? Winnie Manggo. Kay giingnan man niya ang Katoliko nga kulto, pero dili may diha nga gikuha nga gipakadautan sa term nga kulto kay ang cult sistema na sa pagsimba, dili niya dawaton. Muna nga kada usa adto namtay mga religious system kung dili na iya sa Dios, mo nang dili iya sa Dios. Busa dili diha kwaon nga the word nga kulto dautan na unsay puri ba Brad Dever? Ni atong pagabasahon sa atong referensya Reb. Do ka libro ni atong gamiton. Duha, ang unang-una kining the New Webster's Dictionary kung sa definition gihatag nining pulong cult niya atong pagabasahon dinhi sa page 97 mao kini ang nakapayag. Matud pa dinhi cult, noun, a system of religious worship, a creed or sect nga sa Cebuano usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sekta. Dautan ba? Dili. Kay gihatag ang kahulugan, usa ka sistema sa reliyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sekta. Mo na ibuti pasabot. Kung kanang siktaha o kanang pagtuha o kanang sistemaha, dili na iya sa Dios. Ay pa dayon nato ignon nga dili na mao. Dili diha sa the word nga cult or kulto. Ay pangdugang priba, bradiber, nga sa mga pagtudlo kini ni Master nga gidisiplina kita nga ingon niya na ang sistema sa atong pagpamatod nga may mga basihanan di ta mulapas sa sukdanan nga magbuhat-buhat ang atong idea. Ni sa atong ikaduhang referensya Reb sa Webster's New World Dictionary 3rd College Edition sa page 397 kining pulong nga cult unsay gihatag nga pahayag matud pa dinhi cult dinhi sa number 1 din sa letter A system of religious worship or ritual nga kung sa Cebuano usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba o tulumanon. Dili dautan kay usa ka sistema sa reliyosong pagsimba o tulumanon. Kada usa nato natay tulumanon o reliyosong pagsimba. Muna moingon lang dita adi man na maunang pagtulon ana. Diha dili kwaon sa the word nga kulto. Pero kung ignon man nato sama sa ilang gibuhat sa pagtulon ng PBC nga ignon din nila direktamente nga kulto. Wa man gud kahibaw abi nila dautan na ang the word nga kulto, ang sistema man ana og dili ba na iya sa Dios. Gani bisan pa ang profesor sa UP Diliman nagsulti nga kung maghisgot ang kulto dili tanan kulto dautan ani atong patalingugan. Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan nating irespeto ito sa tamang paraan. Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan nating irespeto ito sa tamang paraan. Ito pa na hindi lahat ng kulto na ang sa iyang gingon masama o dautan. Kay naamang kunoy mga maayo atong susihon pud lugar na. Busa mo lagi di ta magpataka-taka magtudlo-tudlo ba? Nga mo na kay ikaw nga mandudlo way siguro og ikaw may dautan. Namo nang among gipakita. Pero pag ingon niya ang PBMI kuno og ang PBCM nga leader nag-agbayay kuno si Ruben Icli og si Tomas Eugenio pag-adto dito sa crime scene sa nahimutangan sa gikamatyan ni Kristo. Diin siya gilansang, wa naman kuno dito ang cross. Bisag cross pa atong kriminal o mga dautan. Wa na pod ang original, kay ang original diin dito sa Kristo gilansang, sa Katoliko mo kuno to. Unya, ang bangkawa na pod diha kay gikuha na sa Iglesia ni Kristo o sa Mormons. Wa na inabilin lugar ato kung kato nga party mo ipangitaon. Sus, ang nakita sa PBMI nga leader, si Ruben Iclio Senior o si Master Tomas Eugenio Senior,
Wa naman dia, lansang naman lang, o daw to'y gihimo nga singsing mo ng mga singsingan ko no ang PBMI o pinini ang PBCM. Imong gi isgutan nga dautan na kay naningsing pero ang tinuod pagkasulti mo ni ang tag-iya sa balay. Giawat ra ba ni Hermines Macarayo? Kay ako may nagtudlo gud ana kanang mga sitas nga ilang gipangwali. Ako mo ta ng arrange. Ha? Gikan kang master. Pero pamatia, murag siya tag-iya ba? Giawat nila Reb kay Oo. kining PADM gud wa Kay- man kagulingong doktrina. Oh. Gitawag lagi og matod pa ni Brad Deber, NPADM na pulos pangawat awat-awat Dani Macarayo. Unang in short NPADM. Nakaron, ang PBMI ko naningsing dili mi diha magpamatuod nga dili na mao ng pagtulon anak kay naisingsing sama si imong gibuhat Winnie Manggo. Dili mi anang PBCM kay naisingsing dautan na ang pagpadingsing namo usa kada kasimboliko o doktrina nga ilhanan nga kami naanas kabag-uhan naglikay na sa pagkadautan. Depende na nas tao nga naningsing wa niya buhata ang pagkamatarong kay mao may purpose nga ilahanan sa kabaguhan. Ay nang priba Brad Ronnie nga biblikal ning atong pagsuportar kay giingon na nato nga ang nasayod sa balay ang tag-iya lamang sa balay. Ang silingan sa balay ug ang nanumbalay walay kasayuran sa sulod sa balay. Busa kinahanglan nga ang tag-iya sa balay may musulti sama nato. Kita may tag-iya unsay purpose sa singsing kay og sama ato kang Winnie Manggo mao gito, ha? Magkamanggo-manggo kita. Instead nga mangita tag mangustin. Isa akin ni na lang. Oh, mangustin man akong pangita. Istin ra bitaw nakuwang manggo na aman. Na di man po na mao. Nakaron ang atong prima Brad Ron. Okay, Reb, aniya, basahon ako sa Biblia, aron nga makatagad ning usa ka CFD, higalang Winnie Manggo, sa kanaman ka CFD, unta to. Atong giingog higala Brad Ron kay Oo. man ta makigaway no. Ato lang Dili nanubag ra man ta. ato lang ning i-correct ning iyang content nga naghimog istorya binotbot ba kay tiyaw mo nga ipaadto sa crime scene ang magtutudlo nga si Master nga may founder sa PBCM o niya ang leader sa PBMI nga si Ruben Eclio kay abigo mo kuno na sila mao lagi na nga iabot sa punto nga mga lansang na lang nakita didto niya mo nang gipanghimong singsing niya makita nga mga singsingan wan may balue nga kining pagpaningsing sa mga membro sa PBCM mo pun pasabot nga kung singsingan tinuod na kay ilhon man ang pagtulunan nga dunay mga ilhanan isip sa kabaguhan biblikal ni igalang Winnie sama sa usa ka gitawag nga sambingay may tungod sa anak nga nawala kining prodigal son ba nagpatuyang sa iyang mga paggasto. Pasalamat po ta Brad Ron nga natagaan ta og knowledge niya nga kini di siya kabalo di ini nga ang lansang kabalo ni siya nga mabuhat dig singsing. Salamat tigala sa singsing nga lansang. Sa imong gihimo nakapagpahayag kami sa mga nakasulat sa Biblia nga kini di ay ipasulob sa maingon nga kabaguhan sa usa ka tawo. Basahon ako Reb dinhi sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 22 ngadto 24 akong basahon giingon. Apan ang amahan may ingon sa iyang mga ulipon, dad-a ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo og isulob kini kaniya og butangig singsing ang iyang kamot og sapatusi ang iyang mga tiil. Isgot man ni sa anak lagi nga nibalik diya sa amahan. Iyang gisugo ang iyang mga ulipon nga pasuloban og kupo unya butangag singsing ang kamot niadtong iyang anak. Sa 23 nga pagbasa. Og dad-a dinhi ang nating baka nga gipatambok og ihawak kini og mangaon kita og managsadya. So dunay pag-celebrate nga gihimo sa amahan. Sa bersikulo 24 naman ang atong pagbasa. Kay kining akong anak namatay na. Apan karon nabuhi siya pag-usab. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya og sila misugod sa pagsadya. Busa matinaw Brad Ron nga kini di ang anak nga usa kay duha man ni prodigal son. Nag-usik-usik sa iyang bahin kini nga bata. Pero tungod kay nibalik siya siyang amahan, giingon nabuhi siya kay gipakasama siya patay na. Busa sa pagkabuhi na ingon nga naa sa kabaguhan, gibutangan og timailhan ang iyang kamot ingon nga para insignia nga naas pagbag-o ang singsing. Musab ni diri na mo nga
na bag-o lugar nga dala tanan nga nabag-o sa pagtulunan tungod kay ang unang panahon sa pagpangalagad si Hiyuba. Adunay pagkatapos ni gawas ang ikaduhang hugna nga panahon ang atong Ginoong Kristo nga Iglesia ni Kristo kay ang unang panahon nga pagtulunan Israel sa panahon sa Espiritu Santo og ni makaray pa ni ana ang hingpit nga pagpangalagad pagdawat ang PBCM dili PDM ikaw nagsulti. Ha? Ikaw nagsulti ana timan-an ba nato di ta magpabungaw-bungaw. Ha? Nakaron. Mao nga pinagi na mo na ang among tubag kanimo Winnie Manggo. Unya diya pod sa kang Ignacio Cabanero nga ang PBCM iya ba ni sa PBMA? No, dili. Kay og PBMA, PBMA. Og PBCM, PBCM. Og sa soft drinks man og Coca-Cola, Coca-Cola. Og Pepsi-Cola, Pepsi-Cola. Dili magkaparehos tungod lang sa pulong cola. Nakaron. Unsay priba nga lahi ang PBCM o ang PBMA tungod kay ang pundador sa PBCM, founder ba? Si Master Tomas D. Senior. Ang founder o pundador sa PEDM, si Hermogenes Macarayo. President and founder ni siya. O niya, siya pa ang chief minister. Samtang dire, gusto di siyang muilog, di man kailog, ako may chief minister. Executive vice president siya. May nang mulabaw ko nimo. Ari ko sa PEDM para mahimo kong Presidente. presidente. Nakaron ang punto nga atong gikuha dinhin ini nga ang mo pamatuod ni ini nga si Ruben Iclio mo'y founder sa PBMA dili kay ang PBMA o PBCM iyara gipanag-iyahan sa usa ka tawo. Jeffrey Babra-Deber. Niya atong pagabasahon sa atong referensya red kining Filipino Religious Psychology edited by Leonardo N. Mercado. Naapod kita ana. Niapod ato are. Niapod Ron Niapod atong gihawiran. Di ato ipakita iatras nato di kay basig moingon ang mga tao nga gipuli-pulihan man ang nilag bitbit bay atong iatras nga makita Okay. kita. Okay na. Tagsa-tagsa ilihok imo bredon. Okay na. Di laila lihok. Siyempre ba, brother? Okay, atong pagabasahon din hireb. Matud pa din sa page 141. Ingon ni ini ang nakapahayag na ititle din nga atong mabasa. Matud pa din Religious Leadership in the Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated, sinulat ni Florio R. Falcon. Usa kini ka pare Brad Deber, Brad Ron. Matud pa din since its foundation in the late 50s and its registration in the Securities and Exchange Commission on October 19, 1965, the Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated o PBMA has drawn thousands of members from different religious denominations. Dugang pa din the PBMA started in San Jose, Dinagat Island, Surigao del Norte. Matud pa din Ruben E. Iclio, who calls himself Master and Divine Founder of the PBMA. Bisag dihan ta ko to breb. Atong basahon sa Cebuano. Sukad sa iyang pagkatukod sa ulahing bahin sa 50 ug ang pagrehistro niini sa Securities and Exchange Commission ni adtong Oktubre 19, 1965, ang Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated o PBMA nakadani og libuan ka mga miyembro gikan sa lain-laing relihiyosong denominasyon. Nagsugod ang PBMA sa San Jose, Dinagat Island, Surigao del Norte. Si Ruben E. Iclio kinsa nagtawag sa iyang kaugalingon nga master og balaang magtutukod sa PBMA. Di nakita nato ang kalainan nga nagsugod dito sa Surigao. Samtang ang ato sa San Antonio. Barangay San Antonio, Hasaan Misamis Oriental, dili Danao, Hasaan Misamis Oriental nga gitukuran sa PEDM nga nangawat sa pagpamatod sa wali nga Espiritu Santo. Sila si Macarayo o si Dane. Nakaron,
Muna nga, para masabtan po ni Swingli Kadusali, nga giusa na to, kay matupan niya, pag sure, oy, mga bro, ano ang patunay nyo na kayo ang nasa tamang daan? Kung kailangan mang mapapatunayan namin nga nasa tamang daan kami, ito ang pakinggan mo. Ingon nini, ang PBMA nga leader, busa may masabtan po ni Ignacio, Mr. Ignacio Cabanero Higala. Mga higala mo na mo pulos, kaya di man mo na mo kaaway. Nga ang doktrina sa PBMA, si Master Ruben Icleo Sr., ang iyang giangkon ani purlos ni siya nagre-reincarnation. Last siya nga reincarnation. Unsay puriba, Brad Deber? Niya sa moorag gyapon nga ato ang basahon rin referensya kining Filipino Religious Psychology by Leonardo N. Mercado. Dinhi nato pagabasahon sa page 143. Ingon niini ang nakapahayag, punto lang, atong pagkabasahon, nag-iingon ini, that Ruben Icleo is the divine master, the redeemer in the Philippines today. Just as Jose Rizal is supposed to be the reincarnation of Jesus Christ in Luzon, and Dr. Moncado as the reincarnation of Christ and Rizal in Visayas. Likewise, Ruben Icleo is altogether the reincarnation of Christ, Rizal, and Moncado in Mindanao. Sa Cebuano rin, atong pagkabasahon, nag-iingon Okay. nila. Matod pa rin nga si Ruben Icleo mao ang Divine Master, ang manunubo sa Pilipinas karon. Sa mga si Jose Rizal, mauunta ang reinkarnasyon ni Hesukristo sa Luzon, ug si Dr. Moncado isip reinkarnasyon ni Kristo ug Rizal sa Kabisayan. Ingon usab, si Ruben Icleo mao ang hingpit nga reinkarnasyon ni Kristo, Rizal ug Moncado sa Mindanao. Kita na to, nga kung nisulod man ang Espiritu sa pagka-Diyos, gikan kang Hesukristo, dito din kang Moncado sa Visayas, o ngadto dayon diri sa Mindanao sa pagkatuman, busa nag-reincarnation na siya. Busa makita nato nga siya si Hesukristo, siya pod si Rizal, siya pod si Moncado. Doon na pabay-uban natong nasayran nga prueba nga siya pod gyud si Kristo, Brad Ron. Oo, Reb, pero sa dili pa gibasa man ni Brad Dever ang maong libro sa Filipino Religious Psychology. Ato sang susihon, Brad Dever, padayon sa pagbasa kung kini bang PBMI doon na ba ni sila ilang kaugalingon o systematic bang doktrina ni ini. Nawala Aron yun. nga paghuman ini nga atong masayran nga wala dahil sila systematic nga doktrina, ato din i-prove, Reb, nga diya sa programa sa Okay. kang Jessica Soho nga doon nagpahayag nga kining ilang Divine Master Ruben Icleo mao ra gid si Ginoong Hesukristo tungod sa libro pod nga doon ay reincarnation. Buti pasabot nga nasibo nining gibasa ni Brad Deber kung akong gigunitan, kung imo pong Tinuod. gigunitan. Tinuod ka na, Brad Dever. Palihog Okay. na lang pagpadayon sa pagsusi na to kung kining PBMI doon na ba'y systematic nga presentation silang doktrina. Ni sa moorag gyapon Filipino Religious Psychology edited by Leonardo N. Mercado page 143 brethren. Nato pagabasahon punto lang gyapon mao kini. Matud pa dinhi, the PBMA does not have a systematic presentation of its doctrines. It rides on the teachings of the Catholic Church and some Philippine versions of Protestantism. Sa Cebuano na to, matud pa dinhi, ang PBMA walay sistematikong pagpresentar sa iyang mga doktrina. Nagsakay kini sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko o pipila ka bersyon sa Pilipinas sa Protestanismo. Nabati na to, Reb, ang gibasa ni Brad Dever nga kini ang PBMA nga din ang founder si Ruben Icleo. Senior, wala day systematic o systematikong doktrina. Ang dili nagsakay lang kini sila sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Apil na po dayon ang bersyon sa Pilipinas sa mga Protestantismo. Protestante. Mura po nag-PEDM ba? It Oo. rides on the doctrines of PBCM. Na karon, Reb, atong ipribahan nga tungod sa gibasa sa libro nga kini dahil si Ruben Icleo gikan dahil ni sa pagre-reincarnation gikan kang Kristo ngadto kang Rizal kang Moncado og diha sa kang Ruben Icleo gipamatud-an kini, Reb,
sa usa sa ilang mga member nga gi-interview sa reporter sa GC Kasuhong nga programa. Nga niadto gid dito sa ilang dapit sa Dinagat, dire sa Dinagat sa Surigao del Norte. Og atong mapaminawan ang pahayag sa usa ka video clipping nga atong nakuha sa pagprobe nga kini si Ruben Iclio sumala sa ilang pagila mao gyud ang Ginoong Hesukristo. Sibo sa atong gibasa sa Filipino religious psychology. Tinuod ko na Reb. Atong paminawan mga higalag mga kaigsunan. Para sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose Dinagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Iclio Sr. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Ang dapit nila gitawag na og Holy Land. Kinipod sila si Makarayo. Holy Land na po nila. Bag-ong yuta daw ang Danau. Kay gihimo na nila ang PBCM sa Barangay San Antonio nga daang yuta. Dagway pos mga taong nangagaw ba? Nakaron, ingon ini ang atong susihon. Mayang masabtan nimo higalang Swingley Kadusali, nagingon ka man pag-sure, oy mga bro, ano ang patunay niyo na kayo ang nasa tamang daan? Anong pag-akala mo? Tungod kay giangkon nga siya si Mongkado, siya si Jesucristo, ang inyong Ruben Iclio Sr. Kung magpamatuod mi, among ibase sa Biblia o sa mga referensya nga kung inigbasa na mo, dili kini mahimong diferensya. Nakaroon, nganong dili pasado si Ruben Iclio Sr. Among ipanghinaot nga sa mga PBMI karon nga namati, dili ninyo ikasakit. Ikalipay ninyo nga nakahatag kami katinawan. Kasukil lamang kami kung among gipang pamatuod, dili nakabase sa dokumento nga istorya, kung dili gikuha balang namo sa among kaugalingon. Aninahon po ninyo. Kay dili namo tuyog tinguha nga makig-away kanino, kung dili ang pagpasabot para makabig mo namo. Nakaron, ang atong susiyon, si Kristo, nakita nato nga namatay na ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Deber, no? Tinood. Sa kasaysayan sa Biblia. Nabanhaw na gani, Brad Ronnie. Tinuod na Reb. O kung si Ruben Iclio mauman ang atong Ginoong Hesukristo, wa naman si Ruben Iclio. Kay kung iadto dito kang Mongkado, siya mangkapod, namatay si Mongkado. Unya, iari na to sa lawas ni Ruben Iclio, kasi siya po si Mongkado, si Kristo, namatay na po, na og iadto na to nga si Kristo, siya, na ang may tabo kung nitungha na unta si Kristo, nitungha na unta ang Mongkado, kaduhan na po, namatay si Mongkado, pinagi sa lawas ni Ruben Iclio. Tinuod. Kung nitungha si Kristo, pinagi sa lawas ni Ruben Iclio, katulo namatay si Kristo. Una niyang pagkamatay. Ikaduhang pagkamatay, Mongkado. Ikatulong pagkamatay, karon mauna si Ruben Iclio Sr. Sa Biblia mo, sumada ba ang atong Ginoong Jesucristo kung namatay, kung nabanhaw ba? Mausban ba siya kamatay sa Biblia, Brethren? Dili Reb, busa alang kanimo higalang Zwingli, pagingon nimo nga pag-sure, oy, paano ninyo patunayan na ang PBCM ay nasa tamang daan? O, Ito kanang- ang tamang daan. Oo. Pakinggan mo. Niya, kung magisgot tag Ginoong Hesukristo ibase sa Biblia, ang Ginoong Hesukristo kausa na maghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Niya, basahan ako Reb, sa Biblia nga gitawag ang pulong sa Dios. Ari ko mubasa sa Hebrewhanon, Kapitulo 7, versikulo 27, gingon sa pagbahayag. Lahi siya sa uban nga mga pangulong pari nga kinahanglang maghalad matag adlaw. Una, alang sa ilang kaugalingon nga sala o pagkahuman alang sa mga sala sa katawhan. Apan si Hesus, kausa lang gayod naghalad. Gihalad niya ang iyang kaugalingon dito sa krus ug wala na gayod niya kini usba pa. So, kung kung mag-isgot pag Ginoong Hesukristo, kausa man maghalad sa iyang kinabuhi ngadto sa ang krus. kahulugan sa paghalad sa Mateo 20:28 mao ang pagpakamatay diya sa krus. Unya kay naa may giingon nga reincarnation. Di musumada nga mabakak na kay giangkon man nga si Ruben Iclio sa inyong pagpamatuod nga nasulat sa maong libro nga reincarnation diya kang Kristo niya. Duga ramang namatay si Ruben Iclio matud pa ni Reverend.
nakatulo naman gani diya sa lawas ni Ruben Icleo ang reincarnation gikan kang Kristo na sa Biblia kausa raman magahalad sa pagpakamatay. Naos pagkamatay, di nasupak ang Biblia higalang swingli kadusali. Og nasupak na sa Biblia mo nagiingon nga bakak na sa pagpamatuod. Eh kung kami magsultip, ito bang tamang daan na salungat sa nakasulat, hindi sang-ayon sa nakasulat sa Biblia? Oh. Muna nga, dugang pamayag sa gibasa ganina ni Brad Deber sa Filipino Religious Psychology, edited by Leonardo N. Mercado, gibasa niya sa page 143. The PBME does not have a systematic of its doctrines. It rides on the Protestantism and the Catholic o Catholicism pananglitan. Na gipamatud-an ba ni Jed Icleo nga bata manghod ni Ruben Icleo Jr. nga siya na ron ang nagdumala? Gipamatud-an ba nga basta kuno ka PBME members gitawag ka gyud og Roman Catholic, atong patalingugan si Jed mismo. Higalang Swingli Kadusali o Ignacio Cabanero o Winnie Mango kung unsa ang sistema ang mga ministro sa PIBC magpamaton. Pero dahil hindi maintindihan kung sino si Holy Spirit, ang pangalawang binabanggit sino? Panginoong Yesu Cristo. Anong relihiyon ang naniniwala dito? Ang Islam, Muslim, naniniwala? Ang born again, naniniwala? Ang Sabadista, naniniwala? So if you are a PBMA member, you are automatically a Roman Catholic. So if you are a PBMA member, you are automatically a Roman Catholic. If you are a member of PBMA, automatically you are a Roman Catholic. Takdo, Reverend, sa libro nga atong gibasa nga walay sistematikong doktrina ang PBMA kay nagsunod lamang sa pagtununan sa Iglesia Katolika. O diya, Reverend, ang atong pangutanan ini tungod kay nadunggan nato nga ang nag-lead karon sa PBMA nga mao si Jed Icleo. If you are a member of PBMA, automatically you are a Roman Catholic. Kung kini bang pagtulon-ana, Reverend, ug atong susihon based sa ilang pamahayag kay PBMA, nag-ingon man ang mga PBMA nga sila kuno ang tinuod kuno nga pagtulunan. Dinhika nining pagtulunan na, Reverend, makaangkon ang tao o kaluwasan kung musulod sila nining PBMA nga matud pa ni Jed. Kung membro ka sa PBMA, automatic man kuno nga usa ka Roman Catholic. Kung sa PBMA ka, o niya iyang idahig, if you are a member of PBMA, automatically, you are a Roman Catholic. Na wa pud hinoy kaluwasan na. Kay sila, wa may kaluwasan kay matod pa ni Jed. Di man kung nagpasabot nga, kung naa ka na sa PBMA, dili ka magkasakit. Wa pud kuno mag-ingon ang mga spiritual division diya sa PBMA nga, na di ang kaluwasan. Patunayan namin, higalang Swingli Kadusali, kung ganito ba ang sistema na iyong tanggapin dahil ito ang tamang daan. Pakinggan natin. Okay? Kailan siya nakaramdam na naninikip ang dibdib? 2 linggo. Hindi ba balansihin natin ang ating mga sarili? Hindi porke nag-duty kayo dito ay hindi na kayo magkakasakit. Hindi ba sabi sa video, wala akong pinangako sa inyo na hindi na kayo magkakasakit. Walang pinangako ang mga spiritual division members na dito ninyo matatagpuan ang inyong kaligtasan. Walang pinangako ang mga spiritual division members na dito ninyo matatagpuan ang inyong kaligtasan. Walang pangako ng mga spiritual division na dito natin matatagpuan Ang kaligtasan. ang kaligtasan. Wala kuno'y kaluwasan. Higalang Swingli Kadusali. Sa dili na kami ang nagbuhat-buhat niya na. Mismo ang head. Mismo Ang nagsunod head na ka ba sa ani o wala? PBMA. Mo na. Mo na diha ang sistema.
nga. Pero kung atong sayron kay giparihos man niya nga if you are PBMA, automatically you are a Roman Catholic. Pero wa ni tingali sila magkasabot atong buhi pa, wa ni mamaayog tugon ni iyang bata si Jed kay ang senior ingon nga di man kuno makumparahan ang PBMA kay sama man kuno na sa Virgin Paris nga wa pa makultibar ba, wa mahilabti. Di gyud nimo ipa nag-ing sa ubang pagtulunan na naunsa na kini karon. Ha? Ni atong patalinghugan ang sulti ni Ruben Iclio Senior usa kini ka audio kilipin. Okay. Mao kini atong kahimtang karong proyekto. Makita nato ang nagkalain-lain ng mga klaseng tao. Chinese, Japanese, American, Australian, and everything. Many kinds of people. Daghan kayo ang klases ng mga tao. Kanisud na sa itong kapunungan. Ano man. This is the Virgin Association. Usa kini nga wala pa'y natandog. Wala pa'y nahimo nga makasaypanan na pundok ng gibuhat sa Diyos nining kalibutan. Kaya kung imong libuton ang tibok ng kalibutan, sa tibok sulok ng daigdig, makita mo na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, na walang ibang nagtuturo na ganitong pagturo, ganitong klaseng samahan, wala kang makumparahan, wala kang makumparahan at makita na kagaya o katulad itong klaseng samahan na ito kung hindi PBB lamang. O nakita na to nga di kuno kakumparahan. Hindi ka hindi makakita ka ng pagkumpara lugar na itong samahan dili daw maparihoan. Na kung dili maparihoan na ano man nga if you are PBMA, automatically you are a Roman Catholic. Tungod kay it rides on the doctrines of Catholic o Catholicism and Protestantism. Na karon wala mi ana kining among giingon nga naglain nga moingon bag walay ko kaulaw kaming mga ministro sa PEDE mo'y katumanan ka. Way ko kaulaw. Wa gyud pud mo'y ulaw. Tinuod ka na. Kana nga termino gigamit na ninyo diri sa pagtulunan nga PBCM. Ha? Busa ang hingpit nga mo pamatuod atong balikan pang last lugar nga gisulti ni Makarayo nga ang hingpit diri region sa PBCM atong patalinghugan para matinawan ang makaigsonan kay niya nata sa punto sa oras. Nga kini silang naglain sa Diripas Pundoks PBCM, sa Pudiripas PBCM, mangugat yun ang pagpahayag nga ang kahingpitan yun sa pagpangalaga dili gyud sa PBCM. Tinuon nun po, kay ato ning gigamit nga referensya para nga kung sila na'y musulti, sila na'y diferensya. Tinuod na, Reverend. Yeah, ang patalinghugan, Brad Diber. Okay? Okay. Imo mang giingon nga basig na saipan lang na sa mga ministro sa PBCM nga pahunungon. So ingon ana nga sistema. So ang atoa diha karon ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang kanang giingon nga hingpit na nga pagdawat mauna na ang giingon nga ni ana sa pagpangalagad sa PBCM. Ang hingpit nga pagpangalagad Makarayo, dani, imong kauban nga presidente. Na ikaw di makapresidente dani, magtuman ka ni. Ang hingpit daw nga pag-alagad nas PBCM. Busa, Swingli ka dusali, katong uban nimong mga kipangutana, o Ignacio Cabanero, among gipanghinot nga na-satisfied ka na, labi na kang Winnie Mango. Among gipanghinaot nga nakita ninyo kung unsa ang mga ministro sa PBCM magpamatuon. O ato sa mga gipamatudan nga ang PBCM dili iya ni Ruben Iclio o atong nadunggan pod nga si Ruben Iclio nga founder sa PBMA nag-ingon nga dili kuno makumparahan ang iyang reliyong PBMA. Ang doktrina sa PBMA nagkutlo o sama sa Katoliko nga nagre-reincarnation gikan kang Kristo nga ibase sa Biblia di na mosumada samtang ang doktrina sa PBCM sa pagpaila sa mga matuod nga ministro ang magtutudlo Divine Master Tomas D. Iyon Sr. katumanan
sa Sa Espiritu Espiritu Santo nga Santo. nagpakatao. O sa laing punto o paagi brethren, wa magpasabot nga kung ni-ride on sila sa sistema sa doktrina nato sa Espiritu Santo kining PDM, sila na ang tinod. Wala nagpabilin mo nga dili tinuod gawas kung mo balik mo sa PBCM kay ang PBCM mo'y tinuod. Kana. Tugangan pa nato mga pagpamatod sa sunod datong pagtuon. Kini ang inyong higala o ibanghilista Reverend Charlie Eugenio o sa ngalan usab sa kauban nga ibanghilista o sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas di Eugenio Senior. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dave Srisaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami moingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.